Pebrero 24, 2023. Sa adlaw nga Biyernes. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Unya miadto kang Hesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug nangutana, ngano man nga kami ug mga Pariseo masubsob nga nagpuasa apan wala magpuasa ang imong mga tinun-an? Si Hesus mitubag, naghunahuna ba di ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayon. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.